Karon, unsaon nato pag buntog ning atong concupiscence to become greed? Ang demonyo ra ba ani, no? Naingan. Bisan pag sige kag simba, nya sige kag panghilog og yuta, tituluhan nimo bisag dili imo. Shh, paminaw mo. Kinsa tong nia dinhi karon nga ilang gitituluhan ang yuta nga dili ilaha? Ayaw jud mo kalawat. Uy. Pangumpisal mo, dili lang simpleng kumpisal. Iuli! Baga kag naong! Uy, naminaw mo? Uli na rin taon. May pa simbada. CCC 2536. Ingon ang simbahan. Greed is the desire to amass earthly goods without limit. Dahil doon, we can do injustices to the poor. Atong paliton ang ilang mga yuta, kinasakit ang ilang mahal sa kinabuhi, atong paliton og perting baratuha. Tungod sa imong kakog, daghan kay kag yuta.